Maayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ng Mindanao, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong dayong kilom-kilom atong isgutan ang posibleng pag-isnab ni Vice Presidente Sara Duterte sa House Justice Committee. Di siya mo pakita sa hearing proper na ipahigayon sa House Justice Committee magsugod na unya sa Miyerkules sa sunod semana. Muna pasidaan sa usa siya mga abogado si Attorney Michael Poa. Kinsan ingon, way kapuslanan, mautubang si Vice Presidente Sara Duterte uban sa iyang 16 ka mga abogado o mga abogada, pero di man tugutan ang iyang mga abogado o abogada na mo cross-examine sa mga witnesses sa complainants o mga witnesses sa prosekusyon. Batok niya, umusa unsa may makuha sa mga abogado o abogada ni VP Sara kundi sila maka-sukit-sukit unsa katinuod ang mga testimonya o mga ebidensya sa complainants batok sa Vice Presidente. Sa maunay rason, matud ni Atty. Michael Poa, nagkasabot sila sa defense team nga ilang tambagan ang ilang kliyente si Vice Presidente Sara Duterte na di lang moatubang sa hearing proper na ipahigayon na sa House Justice Committee. Although, naingon si Atty. Poa, wa pa sila magkasulti sa Vice Presidente, pero kung mangutana ang Vice Presidente nila o kung magtigom na sila pangandam sa hearing proper unya sa Miyerkules sa sunod semana, mao ni ang ilang advice ngadto sa Vice Presidente. I think musuway ang kampo ni Vice Presidente Sara Duterte paghangyo. Kaya ba sila makasugo, makahangyo lang sila sa House Justice Committee, mahimo ba i-bend og jutay ang rules aron katugutan ang mga abogado ni VP Sara sa pag-cross-examine sa mga witnesses, sa mga complainants. Of course, appeal sa mga witnesses nga ganahan jud i-cross-examine sa mga abogado ni VP Sara mao si Ramil Madriaga, kanang piniriso sa kasong kidnapping for ransom diya sa prisuhan sa Bureau of Jail Management and Penology sa Taguig City. Si Ramil Madriaga mo'y ningangkon nga counterintelligence officer ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte atol sa Duterte administration o usa siya nangu sa kampanya para ni Vice Presidente Sara Duterte sa eleksyong presidensyal o vice presidential atong 2022 o usa siya sa bagmen nga gisugo ni VP Sara pag apod-apod sa iyang milyon ka pesos nga confidential funds gisud og mga duffel bags ngadto sa nagkalain nga mga destinasyon diya sa Metro Manila, apil na sa Comedy Bar nga gikitawong istambayanan ug karon na pamatud-an nga doon na mga performers sa Comedy Bar ng mga classmates ni VP Sara sa College of Law. Kung makaangkon o kahigayon ng pag-cross-examine ni Ramil Madriaga ang mga abogado ni VP Sara, ilaswayin pagguba ang credibility ni Ramil Madriaga diha pa lang sa House Justice Committee. Kana kung tugutan sila sa House Justice Committee sa pag-cross-examine ni Ramil Madriaga. Atong tan-awon kung himo bang formal nga awhag si Vice Presidente Sara Duterte sa House Justice Committee na tugutan niya mga abogado sa pagtingog atol sa hearing proper. Kay ubos gud sa lagda sa House, ang makatingog ra, makahimo sa direct examination o cross-examination, maura ang mga sakop sa House Justice Committee. Makatingog si Vice Presidente Sara Duterte, pero dili iya mga abogado o mga abogada. Ang role siya mga abogado o mga abogada kung mutambong maging sila sa hearing, maura ang pag-advise ni VP Sara sa iyang mga katungod o kung saon niya safe ba nga iyang tubagon ang mga pangutana sa mga sakop sa House Justice Committee. Di sila makatingog, di sila hatagang mikropono, bisag igham na lang di sila tugutan kana kung dili i-flex, dili usbon sa House Justice Committee ang ilang mga lagda sa impeachment proceedings batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa iyang bahin, ang chairperson sa House Committee on Justice nga si Kongresista Jinky Luistro niingon nga kung isnabon gyud sila ni VP Sara, kung di mo atubang si VP Sara sa ilang hearing proper sugod na sa Marso 25 sa Miyerkules sa sunod semana, mas modako ang kahigayunan nga ilang madasunan ang impeachment complaints o matransmit na gyud hinuon ang articles of impeachment ngadto sa Senado. Kay ingon si Luistro, kung mutarong pagtubag si VP Sara sa mga pasangil batok niya o kung mo presentar si VP Sara siyang kaugalingon nga mga ebidensya o mga testigo, posible
na makumbinser ang House Justice Committee nga may sukaranan ang mga pasangil batok niya. O posible nga ang House Justice Committee mo rekomendar ngadto sa plenaryo nga ibasura ang duha ka impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Although ato-ato lang ni lisod kay tuuhan nga mga kongresista mo sa likway sa impeachment complaints batok ni VP Sara ang kalapad sa ilang pagpangandam ang kadugay na lang lungot-lungot nga impeach pagbalik si VP Sara sa House of Representatives. I think mo'y makapakumbinser ni VP Sara di na lang siya mo-appeal sa proceedings diya sa House Justice Committee. Ni-enter ang appearance ang iyang mga abogado, mga abogada, mainly aron lang tingali nga di matawag isip potential witnesses sa prosekusyon silang Attorney Michael Poa o si Attorney Raylon Monsayak nga mga kanhi opisyal sa Office of the Vice President ug sa Department of Education ug nga posibleng dunay kasayuran batok ni VP Sara nga makatabang sa mga complainants atol sa investigasyon sa House Justice Committee. So I think maura na rason, pero ever since I think wagi plano si VP Sara nga moatubang sa House Justice Committee. O ang laing indication na nakatong ilang tubag na dili responsive sa mga impeachment complaints. Wa gyud tarong nga pagtubag point by point ang mga pasangil batok ni VP Sara naglakip sa 5 ka articles of impeachment sa impeachment number 3 ug 5 ka mga articles of impeachment sa impeachment number 4 nga mao rin nakasurvive sa unang hugna sa pag-screen sa House Justice Committee. Mao rin nadeklarar nga sufficient in form o sufficient in substance kay ang unang duha ka mga impeachment complaints, ang impeachment complaints number 1 ug number 2 ang number 1 gibasura tungod kay gi-file out of time sa wa pa ang Pebrero 6 nga magitagda sa Korte Suprema nga makapasa ka na og bagong impeachment complaint batong ni VP Sara, samtang ang ikaduha gi-withdraw sa mga complainants in favor sa ikatulo na impeachment complaint kanang gi-endorse ni Kongresista Laila de Lima. Ug ang ikaupat nga impeachment complaint nakasurvive sab kay napasaka man after February 6 karong tuiga. So, medyo mingaw ang hearing proper sa House Justice Committee unya sa Miyerkules sa sunod semana ang first nga hearing. Ang sunod nga hearing posible unya nasa liwas sa Semana Santa sa buwan sa Abril, unya na sa sunod buwan. Kung mutambong pa unta si VP Sara, magkaatubangay unta sila, posible magkaatubangay unta sila ni Ramil Madriaga for the first time. Sukad ni pirma si Madriaga og affidavit nga nagdetalye sa iyang pangangkon nga gisugo siyang VP Sara sa illegal nga mga kalihukan sama sa pag-apod-apod sa milyon ka pesos nga kwarta ngadto sa nagalain nga mga destinasyon. Ug siya pasangil nga si VP Sara gipaluyuhan sa mga drug lords ug sa mga pogo, sa illegal nga mga pogo operators sa iyang dako kayong gasto sa kampanya pagka Vice Presidente adtong 2022. So kung di mo atubang si VP Sara, mas dali ang proseso sa House Justice Committee, posible nga by April, sa di pa mo balik sa sesyon ang House of Representatives unya sa Mayo 4, mahuman na ang ilang deliberasyon, makahimo na sila og recommendation either pagpasaka sa articles of impeachment ngadto sa Senado aron dure impeachment trial mahitabo karon tuiga, or kung mapakya sa mga complainants pangkumbinser sa mga sakop sa House Justice Committee, ilang ibasura. Mo rekomendar sila nga ibasura ang impeachment complaints batok sa Vice Presidente. Although atong klaruhon, ang bisan unsang desisyon sa House Justice Committee kinahanglang aprobahan sa plenaryo. Ang plenaryo mao dunay final say. Ibasura ba ang impeachment complaints batok ni VP Sara or i-transmit na ba ang articles of impeachment ngadto sa Senado kansang mga sakop gipanguluhan ni Senate President Tito Soto ni Pasalig o pahigayon na silang impeachment trial forthwith sa labing dali ka panahon kung dawat na nila ang articles of impeachment gikan sa House of Representatives. So mao nitong atangan sa mosunod nga mga adlaw unsa gyud desisyon ni VP Sara, atubang ba siya sa hearing proper sa House Justice Committee o iya bang completely isnabon ang proseso sa ingon nga paagi makabuylo ang mga kongresista sa pag-rekomendar na ipasaka na ang articles of impeachment ngadto sa Senado. Although dili hingpit nga mingaw kay bisan di mo tunga si VP Sara, mahimong isupina sa House Justice Committee ang iyang mga bank accounts
ug ang iyang SALN. Di lang ang bank accounts mismo sa Vice Presidente, hasta iyang joint bank account uban siyang bana nga si Attorney Manasseh Scarpio, si Man Scarpio, ug ang iyang joint bank account uban siyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga mo'y gipasangil o mo'y gitumbok ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV nga dunay 2.4 billion pesos nga nagsun gawas anang maong joint bank deposit as of 2016. Napo katuig na ang nilabay. Amo sila nahitabo ang maong joint bank account sa niaging napo katuig. Ang laing atangan nato ang pagsupina sa mga SALN kay deklarar si BP Sara og net worth nga 88 million pesos as of 2024. Ikumparar na sa mga sakop sa House Justice Committee sa iyang mga bank accounts. Kung moabot og binilyon ka pesos ang iyang bank accounts, doon ay discrepancy sa iyang SALN. Na just in case, kay di man yun siguro maablihan ang bank accounts, kay posibleng questionon man ni BP Sara o siya mga abogado tubangan sa Korte Suprema. Kung di maablihan iyang bank accounts, ikumparar nila ang iyang net worth na 88 million pesos sa iyang actual nga income. So ilang ipatawag ang mga ahensya sa gobyerno na naghikay sa payroll ni BP Sara sa siya pa'y mayor o vice-mayor sa Davao ug karon nga siya na vice presidente, pila man ang iyang sweldo, pila man ang iyang allowances, unsa pa may uban niya nga mga benepisyo. Kwentahon ang tanan, bisag di siya mo gasto, bisag usa ka dako siya sweldo, sukad siya na himong vice-mayor sa Davao in 2007. Hantod nahimo siyang mayor in 2010. Nibalik siya pagka-mayor pag 2016 sa diyang na presidente ng iyang amahan. Hantod nidagan siya pagka-vice presidente in 2022. Ang bana-bana sa mga kongresista ang iyang kita moabot lang 30 to 40 million pesos. So dako kay discrepancy ang iyang gideklara nga net worth nga 88 million pesos. So kana palang daan, mapasangin lang na siyang namakak siyang SALN. Ug mao nay ground nganong na-impeach si anhi Chief Justice Renato Corona. Kay wa siya magsulti sa tinuod, diya siya gitago sa iyang SALN ug nasakpan siya sa Senate Impeachment Court adtong tuig 2014. So dili hingpit tang manghuyab atol sa hearing proper sa House Justice Committee, bisag di mo tunga si VP Sara, posibleng dunay mga exciting developments, labi na kon for the very first time maablihan ang iyang joint bank account uban siyang amahan og sa embana gidudahan, gisudlan o gigawasan og binilyon ka pesos. Ato nang atangan sa mosunod nga mga adlaw. Daghang salamat sa inyong pagpaking-uban namo karong dayong kilom-kilom. Pasayloa nga dili ta sa atong naandan nga sibianan tungod sa among importanteng kabilinggan karong hapon. Karong dayong kilom-kilom. Live gikan diri sa Kadalanan sa Cebu City karong dayong kilom-kilom uban ni Dr. Iris og ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaking-uban. Mabuhi ang kamatuoran.